Kuan ka deh. Oh. Ay. Grabe nagkuha ng mangga ni mo. Kuha cellphone buboy. Oh. Ay, vlog. Vlog buboy Oh. tra mo. Kaya kaya nagkahirap-hirap na kaya. Ya, buboy tra doon. Yawa ni mo. Ya, kusugan eh. Ano mga taong mahirap ba? Nagkahirap-hirap. Vlog ko medyo may. Naunsa na may mangga pero may nagkuha ni. Picture man niya ako. Picture rami. Yung picture ka niya may. Ya ako. Dapti ka sada. Picture ang may niya. Guwapa paro kayo no? Kining sa kapunuan, Ben, kinsa din? Dili ka punuan daghan eh. Kaning sa kapunuan, Ben, kinsa ni Ben? Bisa ni diri ah. Adong. Amo ni naman lagi. Kang? Tiboy? Dudong? Tula. Iha. Kuan ta. Ulang daw hagbong. Isura pa na yung pala taas pa na oy. Di. Taas kaya yung pan. Subo roy. Ba? Lisod pas mahirap. Happy magbunga oh. Grabe bunga ni magkakasahan na oy. Daghang pa kayo maluto no? Nala dapit sa anod, Ben? Kanto na kayo to pa niya. Ha? Kasi Anod? ba nang clearing sa dito. Awadek, human gapon. Ngayon, mahuman gapon. Oh, ako ang breakingan ba? Oh, be, tara to. Nagapuhang tao gid eh. Sumamay. Kuha na gupit jumong oy. Grabe jumong bro katong artista nga katong kuan. Artista pud kabida ba? Abot man suri gatos yung balutonon Reben. Kaya po man ni gatos. No? Oh, bita-bita gid oh. Diyan na ka nagkahirap-hirap na nagkalisod-lisod. Ha? Panikad ni sa tanawan eh. Nga bahog oy. Lagyo na sa nga oh. Tama na sa sundang god. Yumay. Bahog mo sa nga binaw.